Mga kapuso, aduna nay mananaog sa gipahigayong proof of purchase promo sa GMA, ang Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 6. Pangpuhunan ko sa tindahan ko at yung iba pantulong ko din sa mga apo ko na nag-aaral. Sisave ko muna, siyempre isipin ko rin yung para sa akin. Saka yung iba, siyempre pang tindahan. Mamahimo paghihapong makapadala og entries ang mga customer ug sari-sari store owners aron dunay kahigayunan nga makadaog cash prizes matag adlaw o sa weekly draw ug duha ka brand new house and lot units sa grand draw. Ang pagpadala sa mga entries mulungtad pa hangtud karong Mayo 5, 2023. Gawa sa participating Mercury Drug branches, pwede sab ka makahug og entries sa GMA Regional TV and radio stations lukop nasod. Importante lang nga pahinumdo magmatngon sa mga fake news, fake Facebook accounts o baka scam texts. Tutok lang sa GMA o bisitaha ang official Facebook page sa GMA Promo sa www.facebook.com/GMA Promos o micrositepromos.gmanetwork.com/GMA Promos alang sa kompletong mechanics ug mga pahibaw.